We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Hello mga kapuso! Maayong buntag! O galaw-galaw na, labi na kay atong ginasaulog karon ang World Health Day. Say maayong buntag! Mayong buntag sa Jill og Happy World Health Day mga kapuso. Dapat fitness goals ta always, bisan naka-stay at home. Mga kapuso, karong buntaga atong diskubrehon ang kaanindot sa Lake Nunungan sa Lanao del Norte Province. Kauban si Mayor Marcos M. Mamay. Samtang say aron magpabiling physically ug mentally fit kita. Atong sayron ang mga pamaagi aron kana ma-achieve. Kauban ang sports nutrition coach nga si Coach Val Lao. Og makauban na sab attorney Resi sa Bestok, si Lantis sa GMA Drama Anthology nga may fantastic pag-ibig. Walay lain kundi si kapusong Alex Diaz. Mga kapuso, sa Kumbira Express, atong dungang tun-an ug tilawan ang ideal dish alang sa buot mag-maintain sa ilang healthy and fit figure. Tama ka na say, atong tampok karong buntaga, mao ang creamy dill salmon on cauliflower rice with steamed broccoli. Kauban si Chef Rodelio Dalisay. Maayong buntag, mga kapuso. Karong adlaw, World Health Day. Kaya importante na tudloan kamo unsa paghimo sa isa ka healthy food. Ang atong himuon ay ang creamy dill salmon with cauliflower rice and steamed broccoli. Mauni ang atong mga ingredients: asin, paminta, dill. Ang dill pampahumot ni sa atong salmon. Importante po na natay olive oil. Then, of course, ang main ingredient yun, ang atong salmon. Kompleto na atong mga ingredients, so ready na ta magluto. Una, kailangan nato ibutang ang olive oil. Dili kay daghang olive oil, kay ang importante na maprito lang ang atong salmon sa gamay na mantika or olive oil. So, asinan nato, sabay lang. O butangan nato paminta. Mahubanan nato ang pagprito sa atong salmon. Karon, maghimo na ta sa creamy dill sauce. Kailangan natong full cream, ibutang sa atong frying pan. Painiton ni, pabukalon, hantod, mag-thicken siya. Lapot na ang atong sauce, karon ibutang na nato to atong dill weed. Then, iset aside na lang po nato ni. Then, mag-plating na ta. Nagluto na tag salmon o naghimo na tag creamy dill. Ang importante na instead na kanon ang itong gamiton, mugamit tag cauliflower rice. Unsa may paghimo sa cauliflower rice? Kuha lang mo fresh na cauliflower, then tanggalon nyo isa-isa, then steam nato ni. Then ang atong iside broccoli. Ang isa ka cup pod ani 25 calories pod. Isa-isa no tanggal ani, then mauning ibutang nato sa steamer hantod maluto. Karon mag-plating na ta. Ang una, ibutang natong cauliflower rice sa atong plato.
Then, ipatong ang atong salmon. Then, ibutang na nato ang atong creamy dill sauce sa taas. Ready na ang atong creamy dill salmon with cauliflower rice ug broccoli. Tara, kaon na ta! Mga kapuso, subay sa selebrasyon sa World Health Day. Dungan tang ila-ilahon ang usa ka iladong sports nutrition coach kung asa ang iyang pagkahilig sa nakadaiyang sports o pagiging health enthusiast naging puhunan niya aron mamahimong successful sa iyahang propesyon. Ato makauban karong Wednesday morning si Coach Val Lao. Good morning, Coach Val, ug welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka, Coach? Good morning, Sir Argil, and sa tanan sa At Home. Salamat sa pag-invite sa KOA. I'm fine, by the way. I'm sure nga daghang mga sports enthusiast ang familiar kay Coach Val. Tungod gawa sa mga Dabawenyo sports athletes, si Coach Val sab ang sports nutrition coach sa Philippine team, mga kapuso. Lakip sab ang mga international sports player. Apan, bago siya nahimong ilado sa maong natad sa sports, gusto na ko mahibalaan, Coach, ang imuhang journey. Una ka nahimong sports nutrition coach. Okay, so sa una, I was a registered nurse, and then urag sa una, gusto na gina ako. Part na sa ako ang life mahimong fit and healthy. So, nag-gym ko sa una. And then, next is murag, kay tungod na ako ang job sa una, medyo dako-dako kog time. So, nag-decide ko na mag-join kog Ironman, which is a triathlon. So, into swimming, biking, running, and then going to gym pod. So dito ko murag na dagan kog nahibalaan about sports and endurance. Up until na time na naghimo ko sa akong shop and nag-study ko as a sports nutritionist para mas mo level up and makahelp ta sa mga atleta nato. So diri sa Dakbayan sa Davao. Og sa imong journey to fitness, Coach, unsang factor ang naka-decide ka nga maging fit gyud? Nag-decide ko may mong fit kay I think mong good, always good number one before anything else na kailangan healthy gyud ta. Kay bisag example kung gusto nato mimog negosyante, kung gusto nato mag-earn ba, kailangan fit ta kay para mahimo nato for a long time. Another food is pag fit man gud ta, mas less ang problema nato, mas dagan gyud tag energy. Layo ra gyud kaayo pag kanang dili ta naga-exercise. I'm sure daghan na sa mga kapuso karon ang naengganyo na aron i-achieve ang healthy and fit body sama kay Coach Val. Pero Coach, ang exercise ba is for everyone ug ilabi na karon nga adunay pandemya nga limitado atong mga lihok? Unsa ba ang mga exercise nga mamahimong buhaton sa atong mga kapuso? So actually daghan tag mahimo bisag naa lang ta sa balay. So first, pwede ta mag-walking. Make sure lang na mo'y mask and shield. Kung kaya ninyo, mag-jogging ta. Kung naamoy bike, medyo sikat yun ang bike karon, dagan naga-bike karon, make sure lang na safe inyong bike. Another, pwede po ta mag-workout sa balay. So simple lang ng mga workout sa balay. Squats, yoga, pilates. Bisag wala mo'y gamit, daghan kay tagmahimo sa balay nato. Well, agree ko diha, Coach Val. Mamahimo gyapon kita makapag-exercise bisan pa man naka-stay at home ta. Og mas maging creative ug mas maging innovative lang gayon aron ma-achieve ug ma-maintain gihapon ang fit body. Apan, Coach Val, gawa sa exercise, unsa pa ba ang mga angayang pangandaman sa mga buot ma-achieve ang healthy and fit mind and body? Always gina siya nutrition and exercise. So hand in hand gina sila. Kung nutrition lang, you'll be healthy pero dili pug ka kaayo fit. Like inana, like pag mag-exercise pud ka diha mas ma-level up imong fitness and health gyud. Kay mas gwapo ang imong cardiovascular system which involves the heart and the lungs gyud. So ang nutrition nato dapat make sure lang nato na dili ta magpasobra sa atong ginakaon. Dili sobra sa fats, dili sobra sa protein, and dili sobra sa carbohydrates. As an athlete, manggod, kailangan nato on top ta always. So, every single na gamay na mga kailangan nato na improve, kailangan nato improve. Dagan manggod ta dire na medyo mali po ang naga-circulate na mga balita or mga information na about ani, dapat inani. One good example is kanang dili magkaon kay magpagamay.
So, which is good in a way and tama, pero mali pod in a sense. Kay first, pag dili ka magkaon, yes, mamayat ka. Pero ang problem nimo is pag everyday nimo na himuon manggod, na point na sa imong body na dili na niya makaya ang stress mo na magkasakit ka. So what you want to do pag inana, kailangan nagakaon gyapon ka pero lesser and healthier. Make sure na complete gyapon atong ginakaon pero pag magpapayat ta, tanawan ninyo in the long run. Ayaw isipan na in 2 weeks mamayat na mo ani kay dili kayo na siya advisable and dili na siya healthy na pagpapayat. Well, daghan kayo mi og nakatunan sa imuha Coach Val, labi na sa itong mga kapuso nga buot mo achieve og mag-maintain sa ilang healthy and fit body. Maong daghan salamat Coach Val sa imong gi-share ng impormasyon kalabot sa proper nutrition din hilang sa At Home with GMA Regional TV. Salamat pod and welcome as always. I hope to see you at home. Thank you and good morning. Mga kapuso, chillax daw mo. Mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best start tayo ng mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Thanks, Arjo! Maayong butag mga kapuso, welcome to Best Talk. Karibuntaga atong makauban ang usa ka actor, host, and model. Walay lain pa kundi si Alex Diaz. Maayong butag, Alex, and welcome sa At Home with GMA Regional TV. How well are you doing right now? Mayong buntag, I'm doing really well, attorney. How are you? I love your purple business attire, very boss lady. Thank you. Compliments to you as well. You look great this morning. Kamusta ka na? Oh, thank you. I'm doing really, really well. I'm really excited to be doing this interview with you guys. Grabe. Super thankful lang ako na naging maganda ang reception ng show namin. And na we were able to share this experience with lahat ng mga kapuso natin all over the Philippines. But before we talk about your career, we'd love to talk about you firsthand. How are you as a kid, Alex? As a kid, I was very loud, very unapologetic, very makulit, very hyper. But would like to ask you, Alex, ano yung naging motivation mo naman to succeed? What was your driving force? My motivation in the beginning was curiosity. I'm very competitive. And last year, after a very difficult time in my life, it reached a fever pitch last year. And when I did come out as gender fluid in terms of preference, nagbago yung motivation ko. Naging to be that person that can still pursue their passions despite not being perfect. Grabe, very well said. And I must say, sobrang ang dami naming humanga talaga sa'yo for proudly coming out. In addition to that, love has no gender, ika nga, at yan ang mensahe ng fairy tale romance ng My Fantastic Pag-ibig. Kamusta ang naging experience mo sa series, Alex? And how do you feel playing a merman this time? One thing that I pursue when I choose roles, when I do acting, is I like to pursue something that takes me out of my body. It's easy to pursue a role na halos ikaw na yun. Pero yung makakuha ka ng role na sobrang layo, as in not even human yung tao. Tapos naalala ko na kapag swimming ako sa dagat, like 15 feet into the water with a mermaid tail. In those moments na, it's just you in the water, you really feel like you're Lantis. I really felt Lantis. That was the reason I took the project, because I'm all about telling more stories about love. And of course, marami ka ring mga tagahanga dito sa Mindanao. Ano ang mensahe mo naman para sa kanila? Mga kapuso sa Mindanao, grabe. Sana pwede ko yung i-kiss, i-hug, ibilanggo sa aking bisig. Sana magkita tayo kasi napaka-thankful ako sa lahat ng suporta ninyo. And sana sa future projects, ma-enjoy nyo rin, and sana meron talaga. So maraming salamat, and stay safe, wear your mask, wear your alcohol, and love who you love, and be brave and different. Thank you very much, Alex. It was so fun talking with you this morning. Sana makabalik at makapunta ka dito sa Mindanao. Thank you very much. Thank you so much, Upon. Have a great day. And that was Alex Diaz. Tutok lang, mga kapuso, kayo mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.
Mga kapuso, karong buntaga, laing atraksyon na sab dinhi sa Mindanao, partikular sa probinsya sa Lanao del Norte ang atong suroyon kung asa usa kini sa mga maanindot o well-preserved nga tourist attraction. Kini ang Lake Nunungan nga garbo sa atong isla ug aron tagaan kita og dugang kasayuran. Atong makauban si Mayor Marcos Mamay sa Nunungan, Lanao del Norte. Mayor, mayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta? May buntag sa tanang viewers, no? Okay lang naman, sir. Mayor, unang-una, a brief history lamang, no? May kalabutan sa Lake Nunungan. Unsa ba ang historical value niini sa mga tagalungsod? Actually, ang Nunungan Lake, no, nahimo na siya nga trademark sa Nunungan. Every time nga padungog nila ang Nunungan, ang what suddenly comes sa ilang una is Nunungan Lake. So, mga na po na mong i-focus taron na among gina-develop tungkol sa nahimong trademark sa Nunungan. Mayor, asa sa ba nahimutang ang Lake Nunungan o unsa ang mga anaa sa palibot niini? Ang Nunungan Lake na nasa sa Barangay Pantar, no, sa Nunungan. So actually daghan kay potential sa Nunungan. Some of the potential sa Nunungan, ang tulo ka lakes, natay 5 ka caves, napuntay 4 ka waterfalls. Then kabahin na pa sa atong agritourism, natay wild berries, wherein dapat na nga ituro ka sa atong wild berries diya sa Barangay Malaik o sa uban pa nga barangay. Mayor, unsa-unsa pud ba ang mga mamahimo nga aktibidad palibot sa Lake Nunungan? Mamahimo ba nga mag-picnic o kaya mamangka? Yes, actually mo na we are looking for that na muna to na camping site diya sa Nunungan Lake. Kag naman po tayo Mount Inayawan Range Natural Park nga nominated as Asian Heritage. So in fact natay annual nga event niya, mountain climbing. Nationwide na siya, Luzon, Visayas, Mindanao. So ina-invite na to ang atong mga bisita. Mayor, sanglit natural attraction kini, unsa ang mga lakang nga gihimo sa LGU aron mapreserba kini? Actually ang Nunungan Lake, sir, no, ang kabahin na po sa classification sa UTA diha is gawas sa katong protected area, which is ang existing of more than 4,000 hectares nga under sa protected area. The rest na is mga timberland na. So mo na among assurance nga maprotektahan gyud ang mga lugar. Mayor, unsa pa atong mga plano nga pagpalambo sa lugar? Actually sir, no, recently last week naabot man ato mga developer gikan sa Davao, introduce nila ang mga possible nga ilang buhaton development diya sa Nunungan. So actually daghan kayo kanang sa palibot anang Nunungan Lake. So magbutang sila og circumferential road para sa triathlon. Then napo sila ito po diha nga zip line o kanang cable car nga palibot ana nga lake. So ang kanang atong zip line mo cross na siya sa lake. So napo tay butang diha nga baywalk. So natay mga floating restaurant nga ito po nga mga pulo na kabuok. Then dugang attraction kato mga rides nga among install diha. So mag-launching may sa April 9. Mayor, sanglit padayon pa ang pandemya, no, apan hinay-hinay na nga nagabalik ang turismo. Unsa ba ang mga protokol nga atong ginapatuman? Actually, we adhere to the Monday sa atong gobyerno nga mag-follow gyud ta sa health protocol. Kabalo na ta karon sa pandemic, kinahanglan gyud disiplina lang. Ano po na yung pinaka-importante. Mayor, sanglit, sure ko naghinam-hinam na atong mga kapuso karong buntaga, no. Kinsa-kinsa sa ba ang mga mamahimo nga makaadto sa Lake Nunungan ug unsa ang mga requirements nga kinahanglan andamon? So, amo lang po di idugang ako announcement kay ang uban wa sila kabalo nuhi ang Nunungan magud na sa money the farthest municipality sa Lanao del Norte. Mao po na siya pinakalapad og yuta sa buong sa tibok Lanao del Norte na moabot og almost 50,000 hectares ang atong land area. Then para maabot ninyo ang Nunungan, so dire mo mag sa kapatagan, then ang next na isapad, then unahan dayon is mo nga Nunungan. So may mga signboard dito sa kapatagan, makita lang ninyo na yung mga araw dito going to Nunungan, then na mag-standby nga sakyanan dito sa kapatagan para mo pick up sa atong mga passengers going to Nunungan Lake. Lastly, Mayor, let's invite our kapuso viewers nga bisitahon ang patsadang Lake Nunungan sa Nunungan, Lanao del Norte. Okay, among ginaimbita ang tanan, no, mga viewers tanan nationwide, Luzon, Visayas, Mindanao, bisitahon ninyo ang Nunungan kay tungod sa daghan mga attraction nga makita ninyo, daghan potensya sa Nunungan.
Daghang salamat Mayor Marcos sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug amping kanunay. Daghang salamat sir no. Daghang salamat. So we must consider every day as the World Health Day ug sundon ang mga tips sa gihatag ni Coach Val Lao sanglit kinahanglan sa matag adlaw fit ug healthy kita labi na karong panahon sa pandemya. Samtang Jill, giilamang farthest municipality ang nunungan sa Lanao del Norte. Apan, daghan sab kini mga maanindot nga mga well-preserved tourist attraction sama na lang sa Lake Nunungan. Saig mga kapuso, usa sa mga nahimong motivation ni Alex Diaz aron mamahimong malampuson sa kinabuhi mao ang maging true sa iyang sarili. Ug dako ang pasalamat sa mga nisuporta sa ilang project ni kapusong Yasser Marta nga mao ang may fantastic pag-ibig. Mga kapuso, na-inspire ug nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Buddha nga to keep the body in good health is a duty. Otherwise, we shall not be able to keep the mind strong and clear. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw kalimot mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso ug always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay home, stay safe, and stay healthy mga kapuso. Ako, si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.